Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta manghigala dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Cathy Kisses on Air o ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga Biyernes, no? Pizza 7 na kini mahigala sa bulan sa Agosto. Uy, tuig 2026 mahigala. Kumusta naman mo tanan mahigala, no? Apit ang Pasko mahuman ng Agosto mahigala, Pasko na ba yan? Kaya ang dito sa Pilipinas, ang ato ang Pasko magsugod og September, no? Mga Burr month ba? Mga bear month, no? Muna nga hapit na natong sa ulugon ang Christmas season. Ayan, no? Gulang-gulang na kita. Tay mahimo ana, at least malipay na lang kita in every year nga magsaulog ta sa Pasko. Dako na kay nato ng kalipay nga kaabot na punta og laing Pasko ini nga atong kinabuhi. Ayan, no? Kumusta na dayon akong classmate panghigala, no? Si Padre Tonton ay nice, no? Tuwara ben tao si mo nagpatambal in taon to. Ako pong classmate diri sa Sikihor, si Father Dami Heramis, o gingamanusab diri sa may kining Dawin, si Father kining si Padre Ubing Masyon, no? Mga classmates ako na mahigala, mga buutan kay na, no? Murag wa man siguro dili buutan na mo. So ato na yung pagkatимbayaon, may higala o gamayong mudto ang tanan natong mga kaparian, Lukop, Kabisaya, ug Mindanao. Hala, no? Ari na ta manghigala sa ato ang Saint of the Day. Apoy na ang atong Saint of the Day karon, walay lain kung dili si San Cayetano, no? Saint Cayetan, no? Natawo kini si Saint Cayetano, Cajetan, no? Muni siya kinat sila masiguro ni San Cayetano sa Saint Cayetan, no? Natawo siya na itong 1480, usa kini siya ka lawyer, mga abogaduhon gud ni mga Cayetano ikala, no? Alan Peter. Unya usa pud siya ka pari. Unya sa edad nga 42, he founded a hospital for kining at Venice, no? Nakatukod kini siya usa ka hospital. May kun kini siya diay, no? Noon niya, he sought out the sick and poor of the town, no? Sa to pa nakatukod kini siya og kana bang hospital nga para di ay sa mga pobre o sa mga masakiton. Cayetan and friends decided that the best road to reformation lay on the reviving the spirit, no? And kini seal of the clergy. So one of them Pope Paul IV. Uy, nawara niya usa sa ilahang grupo mahigala nila ni San Cayetano na himo nga usa ka Santo Papa, no? Si Pope Paul IV, founder of kanang Monte de Piedad. Hindi po madali dahil si Kuan kini si San Cayetano, no? Kuan po ni sila kanang gitawag na itong founder po na ini sa Monte de Piedad, no? Mountain of Piety, no? Non-profit credit organization. The purpose was to help the poor and protect them against usurers. Excuse me, galahan nasulod man gud diri ang kataligsik man gud niya nakasulod ang kuan. Kini bang nakasulod diri sa ako aga kuan Alisngaw. So muna nga gikan sa gawas nakasulod diri sa kuan mahigala, no? So si San Cayetano nahimo kini siya nga organizer, ultimately become the Bank of Naples with great changes in policy. Mahigala, no? So others nung sa nabay ko nakasulod man nung diri Alisngaw sa kuan sa kuang recording studio ug may hinungdan na nagpangatchiko. Yeah. Okay, no? So padayon ta mga igala sa tuwa nga nag-ulan na gyud igala, no? Nya padayon kita sa tuwa nga pagpangalagan. So karong adlaw mga igala
atong pangayoon kini atong pangayoon ang pangama bisan kay kan. Pero nag-ulan yun sa gawas may kala, no? Nakaulan yun dito sa gawas. Okay. Ano, padayon ta mga igalan sa ato ang mga buhatono ni ini kamuto. Pero ari na ta mga igalan sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ni ini kamuto. No? Si Pope Leo warns prayer is disappearing from Christian families. No? Muna nabantayan ni Pope Leo may kala nga mura o nagkawala na kuno, no? Ang mga pagampo sa mga pamilya. No? Gano? Muna na he urged Catholics to rediscover prayer in its true form and embrace the liturgy of the hours as a daily school of Christian prayer. No? So muna panawagan karon mga gala, no? Sa atong talahurong Santo Papa. No? Muna panawagan karon sa atong talahurong Santo Papa. Naunta, no, kay nakabantay mo ko ng talahurong Santo Papa mga higala nga medyo ba nagkawala na ang ikanabitaw kanang prayer life sa pamilya. Bitaw mga pamilya nga mag-rosaryo gyud everyday murag nawala na muna nga nagpahinumdum ng atong talahurong Santo Papa na ibalik ka na. Nagindot ra gid ang naara gid ta kanon ay sa atong mga pagkaon. Yeah. Another is sa CBCP, sa Taytay Vicariate Center's 2027 Jubilee on Stewardship at imong ka na igisulti usab ni Bishop Roderick Pabilio ang Apostolic Vicariate of Taytay. Ato pa sa ilahang kanang 2027 Jubilee, ang ilaha karon nga gifokusan mao ang stewardship sa ato pag-atiman. No? Kaya kuhan man gud lugar may gana mo ra ba o daghang kay alatiman noon. Ang ilahang natural resources, spirituality sa mga tao, daghan pa mo ba, no? So muna nga karong adlaw gipahinumduman kita ni Pope ni Bishop Roderick Pabilio sa Apostolate Vicariate of Taytay. Hala, no, padayon ta mga igalas ato ang mga buhaton no ni kamunto. Sa kuna ginaingon atong pangayoon karon mga higala ang kining pangama ni San Cayetano alang kanatong tanan ng mga katawan. Sabi, no, ari na ta sa atong topic, no? Eucharistic life, how to live a Eucharistic life. Living a Eucharistic life. No? Muna ato karon nga kanang atong tun-an, no? Unsaon nato nga mapuy-an nato ang kinabuhing Eucharistikanon, no? Living a Eucharistic life. Yan, no? Unang-una, ang Eucharistic life is letting Christ transform our daily actions so we will become offered, broken, and shared. Yan, no? Sa ito pa, ang ato ade ay kinabuhing Eucharistikanon makabase ni ining tulo ka mga essential aspect: being offered, being broken, and being shared. Kasi pasabot og being offered. Ayan. So being offered is it extends sa ito pa rooted in thanksgiving and grace. Sa ito pa kini ay paghalad sa atong kaugalingon nakalakip di ay niini ang atuang kinabuhing Kristohanon nga deep prayers, radical self-giving, and active love for neighbors. Wala siya offering oneself, no? Deep prayers, ato pa maampuong kinabuhi, radical self-giving, and of course, active love for neighbors. Sa ato pa, sa ganito primero, deep prayers. Sa ato pa, kung gusto ka nga magpuyo sa kinabuhing Eucharistikanon, the first thing that you should do is maampuon. No? You will offer yourself to prayers. Kaduha, self-giving. Sa ato pa, ang imong kinabuhi, halad nimo alang sa uban. So, kasi pasabuti, matinabangon ka. And of course, the last is
kinahanglan nga sa imong pagtabang, it should be active love for neighbors. Ato pa ang imong pagkamatinabangon tungod sa imong gugma sa imong isig katanan. Muna, no? Unya, matud pa, ang core principles gyud sa maining atong gisgutan karon is kanang bitang deep prayers, radical self-giving, and active love for neighbors. Nakabase gyud kini sa gitawag nato og kanang pagpasalamat, gratitude. No, kay kanida ang deep prayers, kanang ato pong klaro kung unsa gyud po imong giampo. No, deep prayers. Ato pa by praying deeply, one thing that you will do is to be thankful to God. No, sa ato pa imong tan-aw na viewing all life and creation as gift from God, echoing Jesus' thanksgiving, the Last Supper. Ayan, no? Sa ato pa, nagpasalamat man to ang atong Ginoong Jesucristo sa Last Supper, no po imong buhaton, no? Nga sa ato pa, kining gitawag nato, bitaw natin ganito, a lifestyle marked by deep prayers. Ato pa kay deep prayers. Ato pa kinasing-kasing nga pag-ampo. So, unsa may imong mag-iampo? Number one is, magpasalamat ka. You will view life and creation as gift from God, echoing Jesus' thanksgiving to the Last Supper. And of course, kining gitawag na to radical self-giving. No? Kining radical self-giving, mao kini ang gitawag na to allowing the spiritual nourishment of the Eucharist to change how you think, speak, and act. Ayan, no? Muni gitawag na to sa English of radical self-giving. Allowing yourself to change on how you think, speak, and act. Nasa ito pa muna gitawag na ito transformational. No? Nga pina-radical self-giving. Kasi ito pa radical. Nasa ito pa walay gitawag na itong pagduha-duha. No? Walay pagduha-duha. Kanang you are very much concerned. You are very much kanang ang imuha nga pagtawad wala na pagduha-duha. No? Radical self-giving. Ayan, no? And the third is mission. Sa maning mission, active love for neighbors. Huwag yun na imong mission, no? Huwag yun na imong mission sa kinabuhi. Nga imong ipakita ang imong dakong gugma ngadto sa imong isig katao. Okay, kung wala na nimo maglisod gyud kag himo, kung wala nimo ang active love for neighbors, ako na ginigon, maglisod gyud ka og himo sa imuhang gitawag natong paghatag sa imong kaugalingon ngadto sa uban. O kinahanglan nga self-gift ka sa others. Unsa may mga practical ways to live it. Unsaon mga puy-an gana nimo? Kung kinahanglan gyud ka nga magsimba. Simba gyud ka. No, kay mo man ikwada mo ikaw ra unya nagpuyog Eucharistic life nga walay dawat-dawat sa Eucharist. So, nanglan nga simba gyud ka. No, una siya. No, unya number 2 is spend time in prayer. No, ilabi na gayud visiting the Blessed Sacrament outside of Mass to quick your heart and align your will with God. And of course, serve others and forgive daily. Forgive. Forgive freely. Forgive freely. No? So wala nga sa atong kinabuhi, kinahanglan nga naa kita niining gitawag na to Eucharistic life. Kung sa ganito yung mga essential nga mga pulong offered, life, our daily actions being offered, that our life, ang atong pagkatao ba, we are being offered, we are broken, and when we share, and we are being shared, no? Offered, broken, and shared. Muna siya, no? Kung sa ganito yung mayang buhaton, of course, kinahanglan na extend the grace, receive at make mass into a lifestyle by deep prayers. So, kanang yung deep prayers ba? Kanang deep ng pasalamat, kanang yung pagpasalamat sa Ginoo, na imong i-acknowledge kung unsay naadianin. And then, radical self-giving, ang paghalad sa imong kaugalingon alang sa uban. And the third is active love for neighbors. Mugina, noon niya, imo ka nang madawat pinaagi sa mga
butang nga kanunay nimong himo. Saman, pinaagi sa imong kanunay pagsimba. Nominaw yung ka mga lawat, yung ka participate regularly and receive the sacrament with active reverence and full attention. No, dili ka magsimba nga wala sa imong buot. Spend time in prayer. Visit the Blessed Sacrament outside of Mass to quiet your heart and align your will into God's will. Ayan, no? Into God's. Pero, di nila na sa kitakod ba? Kung naghihapon kini yung ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab, manamilit na usap kaninyo o manalangin kaninyo ang Diyos nga magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang pag-katikises. Naigo na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon, Pilipinas.